Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. O karon sa sumpay nilang hapustang sugilanon, si Playgirl o si Nansalan. Andam ko kining ihatag kanimo, iho. Usa, dali na. Ayaw na pagbiya. Sabutan ta ang mahitungod sa iyong kasal ni Christine. Mamalik kita sa opisina sa iyang apuhan, iho. Dali na. No! Di ka bantay ka! Buhi ka! Usi gusto ni mo, ha? Andam kong kanang ihatag ni mo, anak. Gusto ka ba karon dayon? Magkasal na mo sa Christine, ha? Oh, uy, makahimo ka? Gusto ka ba? O ba'y gusto ni mo, anak? Kaya ihatag ko karon dayon ang imong gusto. Dali na, balik ko ta ang imong pangasaw unon. Dali na, anak. Dali, dali. Buhi ko! Ayoko gunitin! Imo kong giwagli, anak. Ayoko tawag, anak! Ikabantay ka! Karon nga nasayod ako kung si kinsa ka sa kong kinabuhi. Palayo na ako! Magkita lang unya tas presintos kapulisan! Bawa! No, Christian! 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 Anak, Christian! No, dili may mo. Kailangan maabsan ako siya. Kailangan mapugan ako sa iyang gustong buhaton. Di may mong isumbong ko niya sa mga pulis. Nara, sukong ako sa kanan. Nara, kailangan maabsan ako sa Christian. Dili na ko siya, amahan. Nakabantay ko. Kung siya ang hinungdan, kaya namatay ang akong inaan. Kriminal siya! Kriminal! Angay lang nga mabilanggo siya. Bakak day ang tanan igipatuod ako. Kriminal! Oh, ang iyong sakyan ang nagsunod ako. Pakusgan ko ang akong pagpadagan ini. Kinanglan mabilanggo ka, Alfonso. Mabilanggo ka! Ay. Sakit pagbalik ang akong kilid. Ay, kapantay ko. Natandog tingali ang bunog nini. Shit! Paspasan ko pa nga akong pagpadagan. Dili mahimong maapsan ko niya. Ilahos ko kining akong sakyanan sa pinakaduol nga presintos kapulisan. Mabilanggo ka! Mabilanggo ka! Hinaot po unta nga humani ini, Christine. Madawat pagyapon ko nimo. Ug mupakasal ka pagyapon ako. Hinaot po unta. Ipalikon ko ikaw, Christine. Palikon taw niya ka. Humani ning tanan. Doon lang ko sa presintos kapulisan. Di mahal ti kalabaw pa ni bisan kinsang papa nga nagmahal sa kaugalingon nilang anak. Papa! Miyak sunog hinay ang iyang dagat. Apan wag yapon sa mahunong. Higayon ko na kini. Apsun ko siya. Ug magalit ko babag siyang atubangan. Gusto si Papa. Wa sila ang gibuhat. Kundi ang bahalon o gihatag na ko ang tanan akong gusto. Kabantay ko. Pero gipatay niya nga akong mama. Gipatay niya si Mama. Kriminal pagyapon siya. Bisan pa man kung pinangga ko niya.
Sa angay lang na magbayad siya siyang nahimo nga sa... Uy, kalit kami overtake na ko ang sakyan ni Papa. Oh, ibabag sa kong atubangan. No! Ay, ka-traffic. Lo, di ba nga sa'yo pa man mo pauli ka na sa mansyon? Oh, well, I am the CEO. Magkahimo ko niya na anytime I want to. I love you, Lo. I love you too, Apo. Oh, murag kalit kong gigutom na. Taod-taod naman dahil nga wa kita makapangaon sa gawas. Asa ka gustong mukaon? Korean? Okay. Korean it is. Gadogay ba natong nakalusot, ay? Usa ka lay na lang ang nagamit, Lo. May disgrasya tingali. Maybe. Oh, misibog na yun. Kanunay lang yun nga may disgrasya sa kadalanan. Ngano bang di man yun mag-amping? Lo? Lo, hunong Lo. Iha, makahatag-tag dugang ka-traffic ni Nisdan. Hunong Lo, please. Nakaila ko anang maong auto nga na disgrasya. Kag-Christian ka na og sa iyang amahan. Unsa? Paagi ako, please. Paagi ako. Paagi ako. Oh. Diyos ko. Ginoo ko. Sila, jip ka na. Excuse me, miss. Para-play nila muna ninyo. Nakailami ni na disgrasya, sir. Oh, ikon sa niyo ning nagbangga. Oy, yan na. Pasin bayag mahinayon ang akong giingon ni mong manambok ka, ha? Kay ganina kapag nagsigig kaon-kaon. May kaon akong daan la. Kaya labing siguro maputol na sa bang akong kaon unya. Kaya magpakaroon na naman sa punya kung ako'y gana. Siguro alang yun nga di ka manambok og maayo. Kay mabiyaan ka yun unya ni Facundo bisan kon minyo na mo. Lula, Nakakita ka sa lawas ni Christine kunon sa kasiksi. Kinahanglan nga ingon usab ni adto ka kasiksi. siksi ko Lula. Dili lipi parehas og barog. Pues, kinahanglang malabuan pa ni mo siya. Kinahanglang magpabilin ang imong kasiksi bisan pa man kun minyo daon niya mo. La, mabdus ko. Unsa man ako pagpaseksi ana? Di ba nga magpatuo man ko nga mabdus ko? Ay, basta! Sila na karong miabot. Pagdali, sud na sa inyong lawak. Ayaw pagpakita din sa kusina. Lakaw na tayo. Lula. Bro. Tako mo na mong baba. Apo! Ay, ni Ana di ay kamo. Pasensya na. Ako na'y mitagbo kay ang imong pagasawunon. Mipahuway. Labad ko no iyang oo niya. Kapoy ang iyang lawas. Okay. Andamon ko na ba ang lamisa? Kamu na ikaon. Busog pa ko. Pero, Mukaon ko kung ano sa kuganahan. Apo, Ako paghihapon ang amo ning napita. ah, Bisan kung makasal na niya sa imong apo. Busa nga ko paghihapong tingog ang matuman. Hinaot nga nakasinabot kita din napita. gusto lang kong mo... Masawa ko unya siya na apan ikaw. Ako, Apo? Mohunong na ko sa kong pagkakatabang, dili ba? Magdiktar na lang unya ko sa mga sulugoon dinhi aron dili mo tapol. Ayaw ka bala ka. Ako na unya'y mahibaw nilang tanan. Mupatuo ka na sila nako. Ilabi pa nga, mas una kong naabot nila dinhi. Og unya, apuhan usab ko sa imong asawa. Busa, ako na'y mahibaw sa tanang katabang. Magpabilin kang usa ka katabang.
Unsa? Ako? Kakatabang paghihapon ko? Not unless you wanna leave. Ay, Mao ka na ang imong plano, di ba? Dadon palayo ang imong apo aron dili kamo mauwawan. But this time, kung makasal na unya Misyana, ug buot kang mubiya kay gikapoy ka na sa pagsilbi din sa mansyon, isip usa ka katabang, you can always go. wakondo. But if you wanna stay, pagpabilin, apan kung unsa ka man karon, magpabilin kang ingon paghihapon yana. Oh, Sige, Manay. Gusto mo sabi, ha? Bro, what's up? Okay. dili ako daw. Ay, ngano gibiraw mo mo kong shirt. T-shirt bitaw. Ngano magka? Ngano Unsay imong gisulti? Ngano ko sulti? Ade ko. Unsay imong gisulti ni Facundo? Nganong kalit siya ang nausap? Wa! Ah, Wa, oy. Wa ko gisulti niya. Wa ko mutugan sa inyong sikreto. Promise, Manay. Promise. dili mahimong magpabilin kung katabang ning mansyon. Dili ka na mao nga akong plano ang among plano niya na. Yeah. Dili ni mahimo. Kaya unsam rin yung plano, Manay, ha? Unsa yung plano? Sultihin ko. Di bitaw ko mutugan. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!